Ay, hello mga kabisaya, mayong adlaw sa tanan. So, salamat kayo. So, karon bagong bayani atong sundan uban ikaw ninyo sa pagpaminaw. Kung kinsa pa ditong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe o click po sa notification bell para updated mo sa tag-upload nako. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma. Pahit ko kahigtan diri. kasarangan nga kasinatian. Lalo'y tinikong lap. Sure ka? Pagkasalita, ha? Nakadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpag sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwag tampo nga gipadagikan sa aton sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Romel. Way kabutangan sa akong kalipay nga nagkauban na mi sa akong suod kang higala nga si Cybel. Sometimes si RV nga akong ex. Nagparamdam apan wa na kinin ako hatagi bili. Naka-move on ako. Hangtod nga nakalarga gyud mi si Cybel sa nasod sa Taiwan. Madasigo na kami sa among trabaho. Kay naalagi kami pangandoy sa tagsatag sa alang sa mga mahal sa kinabuhi. Nga nagsalig sa among kakugi sa Pilipinas. Pinaagisad ni Manoy Guding, nakapadagog ko og alote, alang nila ni Mama ug Papa. Hangtod nga kalit lang na nawag sa messenger si RV. Pwede mag-uli na lang ta, Romel? Please? Love ko nimo. Diba, Romel? Ayaw pamakak. Ha? Temparagod. Kulbaan mo tani mo, eh. Mangalit magka-RV. Romel, sadoy. Love ko nimo, diba? Nakamove on naman ko sa imong pagpakigbuwag na ko. Okay na kay ko. Labi na kay ni-focus ko og trabaho din, eh. Kibaw ko, oy. Dili ka makalimod na ko. Usa ko sa gihimo nimong inspirasyon, diba, Romel? Ustra. Di na ko madaan ang imong paasa kay sa ko nagingon mo, nagka-move on na lagi ko. Ay, Romel, sadoy. Ay, pamakak ba? Sige na, salamat kayo sa imong pagkontak na ko. Naraghapon ko isip imong friend. Honest, wala gid mi si Xander. Nakauyab pagod siya glain. Gilikayan ako niya. Heartbroken na karon. Oo. Sakit gid kaayo, Romel. So, na-fail na sad karon nimo ang akong gibati sa dihang nakigbuwag ka nako. O gipulihan ko nimo Sander, ang line leader. Kinisad siya, uy. Di na lang ko ta maghisgot bahin, ana. Please. Sige na, bye na. Ayaw
Salamat kayo sa mong pagtawag. Bye, RV. Mura sa kahag sa minatay nga nagkundinar. Giusikan ang akong dakong gugma niya. Chance na gini nga magkabalik mo sa RV. Digit sa ingon niya anak ka sayon. Mao ba? Ikaw ba? Kung straight pala gid unta kag mapay, ikaw na ginuntay ako ah. Oh. Purbida sa Dinoo na. Igo gagas akong kumo ron. Atay unay gud unsa. Hey. Kalma lang. Sa taong ka eh. Kalma lang lagi. Relax. Unsa man ka nga dili magkakumidyahan eh. Sokol magkomedya pero ayaw lang ana. Bati mo kay na. Naunsa man akong best friend nga maninuod eh. Pakiguli kang RV. Ayaw kog bikla kung di ka gusto magguba ang atong kasuod. Oh. Bye, Bel! Ay kasukoy! Bye, Bel! Ay, nasuko man noon. Naunsa basad ko nga wa magkumagmatngon sa kong komedya. Nakibaw mo na tako nga sensitive kay siya ng klasiyas komedya. Sumanhusa na kasi mong kasuko. Sorry ha. Okay, Ray. Wala ko makauyon si mong komedya. Ay, kinahanglan ba yun nga maguba ang ato ang friendship tungod lang sa usa ka simpleng komedya? Isumbalik na ko ni mo ng pangutana ha. Tubag ako no, palihog. Wa ko ga-expect nga big deal kayo na mo kining komedya. Gusto na, Bi. Okay na. Enough na taan ang issue ha. Sige lang, di lang ko mo komedya ni mo, anak. Ikaw? Saman? Nasuko ka? Naglagod kiday ka na ako. Awan saman? Sumagay ta? Sumbagayon ta ni? Saman? Ha? Asam ka sa Sable. Hey, friend! Had you been noticed, Sable? Reported to work this morning? No, friend. Okay, thank you. Asam ka rin siya. Okay, Mr. Daidoy Kyung. Thank you, sir. Ha? Oh, yes. You're welcome. Hello? Kalain ko ni mo. Kaya nga naman day. Noon sa maday ko. Ni-file lang gina ka og sick leave tungod sa way klaro o way hinungdang rason? Wala ko makasabot. Naglagot ko, Romel. Naglagot ko. Ipahuway una diha ang gipamati ni Muslawas, ha? Magsulti lang niya tayo nag-off na ako din sa trabaho, okay? Ayaw ko guna-una Kaya ako ng problema. Ako'y bahalang musulba, Dani. Di ko may mutang diri sa trabaho. Mao nga, manangin ko ni Mr. Daidoy yung nga mo undertime ko. Ayaw. Ayaw, Romel. Pabuta ko diha, kay magsulti tagtarong. So ay problema ni Bayhana, yung murag lahi naman ang yung mga lihok ning uhay mga adlaw. Anong lahi man kining kulba karon sa kundukan? Ngano magkani? Wa ko makasabot. Hindi na ko tungod sa kwarto ni Saibel. Saibel!
Babel! Uy, gakang amday ng pultahan siyang kwarto. Ablim din eh. Babel! Oh. Sibyl! Bill! Sibyl! Sabay gibuhat ni mo sa imong kaugalingon. Uy, ako. Gusto kong mabuhay. Kapoy. Kinahanglan nga madaka sa ospital. Di ko gusto nga may daotang may tabo ni mo. Dali! Dali na! Gialsahon ta ka! Aron madaka sa ospital. Diyos ko, salamat. Salamat kay ngawan mo pasag di si Sibyl. Gipanalipdan pag mo siya batok sa iyang pag-unay-unta sa iyang kaugalingong kinabuhi. Oh. Hello, Mrs. Kiang Loy? What happened to your kabayan? She attempted herself a suicide because of her anxiety and depression, ma'am. Oh, how is she doing right now? She's now in her conscious, unstable condition, ma'am. Please, coordinate also to your supervisor, Mr. Daidoy Kyung. Yes, Mrs. Kiang Loy. Thank you, ma'am. Oh my God! Why did she do this to herself? Due to severe anxiety and depression, Mr. Daidoy Kyung, sir. Oh, don't worry at all, man. I'll go there right away, okay? Okay, sir. Thank you. Mrs. Kiang Loy and Sir Paul Kong Loy, thank you for visiting my kabayan Sibyl here in hospital. We just want to make sure that everything's gonna be fine. Oh, don't you worry, Roman. All the necessary medicine will be taken from in-house pharmacy of the hospital. Nagmata na siya. Luyahon pa kayo siya panagway. Kaluitaw niya. Sibyl, basta naman ka. Saan ay pamati mo sa mong kaugalingon? Please, ayaw paghilak kay dili na makaayo ni mo. Romela. Sorry ha. Nahasol na lang kinuun ka. Nganong gibuhat mo ito mo? Pasaylo ako. Pero, murag nawa ko atong ikayuna sa akong kaugalingon. Tungod sa kalagang gihuna-huna. Niya naman ta ko nga imong kasumbungan. Nganong kinahanglan pa man nga iluom nimo ang problema? Tungod kay ikaw ang naghatag na kong takong problema. Say, buti mong ipasabot nga. Tumboy ko. Busa lisod ko ni mong higugmaon, Romela. Sibyl. Sa pagkasayod ko pa lang, na nakontak na din mo pagpalik si RV. Gibati ko nga na insecure ko. Kayang tinuod. Babae ang akong pagbati. Dili lakin sigon sa imong gituhuan. O gituhuan sa kadaghanan. Usa? Dito pa lang tas Pilipinas. May gitaguan akong pagbati ni mo, Romel. Sibyl. Ug sa pagkahibaw na akong buwag na mo si RV. Wala ka masayod unsang kalipay nga akong gibati ato'y kayo na. Mauday nga nasuko ka sa kong gikomedya nimo.
Kitinood man dayang imong feelings nga rin ako. Mauna, Romel. Og nangigik ko nga nagkontak kay mo og si Arvie. Oo, tinood na. Pero wa ko na siya tubayi. Kaya dili na siya ang naakaroon sa kong kasing-kasing. Ha? Unsay puti mo ipasabot? May lain ang binuhat nga gipitik ang akong kasing-kasing. Kinsa man? Ikaw, Saibel. Oh. Ikaw nga kung gigugma o dili na si Arvie. Oh, Saibel! Saibel! Way kabutangan sa among kahadlok o kapalaka ni atong higayuna, Priscilla. Mga kasama atong sundan ug mapagpaminaw ang katapusang sumpay ning suwatampo ni Romel nga gipadangat dinhi ning atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, muingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.